Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sa ngalan sa Dios Amahan, Dios sa Anak, sa Balaan nga Espiritu Santo. Sa ngalan sa Dios Amahan, Dios sa Anak, sa Balaan nga Espiritu Santo. Amahan namo naa ka sa langit, balaanon ang imong ngalan, panihang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta mensab didto sa langit. Salamat Amahan sa kalanong imong gihatag kanamo sa matag adlaw, og pasayloa kami sa among mga utang, maingon kami usab nakapasaylo man sa mga nakautang kanamo. Og ayaw kami pag-itugyan sa panulay kundili ilikay kami gikan sa dautan, kay imo man ang gingharian, ang gahom og ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maayong gabi mga tinahod namong suking tigpaminaw. Ako si Wilson Baco, usa ka misyonaryo sa pinili nga nasod. Unya kining usa ka programa sulod sa usa ka takna. Programa kini sa pinili nga nasod giluwas o gipahiuli nga gidumalahan sa among halangdong Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay nga mao ang God's government o begin its role o panggoberno sa Dios nga misugod sa pagmando nga ang katuyuan alang sa atong panaghiusa sa atong pagtuo diha sa Ginoo aron kita makabaton sa kalinaw ug kahusay. So nining takna mga igsuon nining kagabihon karon, sa dili pa ta maghisgot sa mga pulong sa Dios, muhatag usa mi og pagtimbaya og great sa atong mga kaigsuonan diha sa Barangay Kalubi, sakop sa Sibutad, Zamboanga del Norte, og maingon sab sa atong mga igsuon diha sa distrito Sipalok, no, sa Sipalok, Sibutad, Zamboanga del Norte. Og maingon usab sa atong mga igsuon diri sa Pinyan, og maingon sab dinhi sa Albinda og sa Tubak, Mutya, Zamboanga del Norte. Og maingon usab didto sa Sur sa distrito Silangit, og maingon usab sa distrito Alicia, Mulabi, Zamboanga del Sur. Maayong gabi kaninyong tanan diha. Og maingon usab sa Occidental, sa Mansawan, Don Victoriano, Misamis Occidental, labi na sa pamilyang Anggang Mansog. Mayong gabi ini diha tanan lar, si Sperle, og sa tanan nato mga kaigsuonon diha. Og maingon usab dire sa atong mga igsuon sa Lampasan, Don Victoriano, Misamis Occidental. Og maingon usab mga igsuon sa atong mga kauban dito sa Sibugay province, sa GS Perfecto. Mayong hapon, maayong gabi kaninyong tanan diha. Og dire usab sa distrito Laknapan, Sindangan, Zamboanga del Sur, sa second district ni mga igsuon o second district mo siguro ni. Unya maingon usab sa atong mga igsuon dito sa Manila, sa pamilya Agapay, ka Dailinda Agapay na. Maayong gabi diha kanimo diha.
og maingon usab ka sa pamilya ni Maslari Agapay, maayong gabi kaninyo diha dong, og maingon usab sa pamilya Sami Agapay, maayong gabi, og maingon usab sa atong mga igsuon diha si Oscar Anyag, si Bubong Arumbo, og maingon usab sa mga uban pa diha nga di na nako mahingalan pag isa-isa, og maingon usab sa atong mga igsuon dito sa Quiapo, sa Dinis Agapay, maayong gabi nimo diha dong, og maingon usab kang Dionisia Obordo, no, og kang Arbano Mintim, ayong gabi ninyo dihang tanan, og maingon usab diri sa Caloocan sa kang Ria Obordo, og sa uban pa diha mga igsoon, og maingon usab sa atong mga igsoon dito sa Gawas Nasod, kang Teresita Rudas sa Canada, og maingon usab sa atong sister Iba Agapay sa Bahrain, og maingon usab sa atong igsoon dito sa Hong Kong si Mercy Anyag, og maingon usab sa atong igsoon si Mina Balawag dito sa USA. So sila mga igsoon usa nga sponsored ning atong programa, unya tungod lagi kay ga-monitor sila karon, mahinungdan nga live ta karon mga igsoon sa YouTube, mga igsoon sa internet. Makita ta anytime ta diha naa ang atong program diha sa Piniling Nasod Radio Program. So nining kagabhion karon mga igsoon, maghisgot na kita sa mga pulong sa Dios alang sa panggobyerno nga diin misugod sa pagmando sa tanang mga katawhan. Busa una natong hatagan og mensahe ang among ministro Danilo Agapay. Kanang Isaias 4, kanang Isaias 2:4. Si Jehova maghukom taliwala sa mga nasod, magapahimangno sa daghan nga mga katawhan, ug ang ilang espada ilang himuon nga punta sa daro, ug ang ilang bangkaw himuon nga galab. Usa ka nasod dili na mo bakyaw sa espada, batok sa usa ka nasod ug dili na gyud makakaton mahitungod sa gubat. Mao ni angay nato nga ipahibalo sa tanang mga sikta karon, sa tanang mga tawo nga nanimuyo, dili lang sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan. Ang usa mo na aron mahibalo sila, pinasikat na sa pag-intra nato, pagsulod na sa radio station. Nakita tanan mga sayseta. Kay nganuman, dako kaayo pa ang ato ang kanabitong buluhaton, dako kayo nganuman na daghang mga sikta apan nganuman nga wala mahusay, wa man nila mapahusay. Kanang 44,000 sila, una na sila nagasangyaw nganong wala man nila na mapahusay ang tibuok kalibutan. Nganuman na tungod sa kagarbo sa unaw nagkasing-kasing sa mga pangulo, sa mga ginsakupan, sa mga misyonarya, sa mga pastor, mga ministro, mga kaparian, obispo, santo papa, nga dili sila manimati sa uban po nilang mga kaigsuonan. Labi na naa sa uban nga sikta. Paunang, dili gyud dayon nato mapahusay ang tibuok kalibutan. Ngano man na? Kay ang ilaa gusto nila nga kabigon gyud nila, hutdo nila ang mga tao sa pagsakop moanha sa ilaa. Apan dili pwede na, ngano man na? Gitagaan ta og kaalam. Sila kanang 45,000 ka mga pangulo, gitagaan na og kaalam kahibalo sa Dios, gihatagan na sila managlahi ang paghatag sa Dios ana nila. Mo na nakatukod sila sa ilaang pundok. Unya, dire na din ta sa ato. Kinsa may makapahusay araha batay. Tanan 44,000 na nagsampit sa ngalan ni Kristo. Ang ilang gituohan, founder nila si Kristo. Habatay tanan gyud. Puro ginamo angkon dara. Sa ato gilimbungan ba nato ang Ginoo dili? Kay pag-ingon ang founder nato si Ministro Agapay mo gina. Siya gi founder. Ha? Lahi sa uban. Kaya ang uban may si Kristo ilang founder. Nakaroon pangutan-on nimo, kanang inyong pangulo karon nga gatukod sa iglesia, mao ba na i-founder niyo? Dili kay si Kristo. Anawa ragod. Mao ba nandi dahil sila magkausa? Ngano gilimbungan na daan sa pulong landaan, sa ilalang daang pagwali, ilan ang gilimbungan ang Dios. Patay ha? Hibaw ang Dios Amahan og si Kristo naa na sa tanang tao ha. 1 Corinto 3:16, 2 Corinto 6:16. Ang Dios gabubo na sa iyang espiritu sa tanang unod. Joel 2:28. Pero bantay, tanang mga pangulo karon nga mga magtutugon sa iglesia, pangutan-on nimo nang ilang mga magbabalik. Kinsa inyong founder? Si Kuan ba? Felix Manalo? Dili. Si Ellen Goldwhite ba? Dili. Si Armstrong ba? Dili. Si Joseph Smith ba? Dili. Natanan, kanang 45,000. Puro moingon nga dili kay si Kristo mo ilang founder. Patay ha. Number 1 daan sa ilang pagmensahe, ilan nang tikasan, ilan nang gilimbungan na atong Ginoo. Ngano man, ngano di man nila ang kunon nga ang una nga gawali diha sa ila
mao gyud ang ilang pangulo. Dayon nadaghan na sila, mo din na abot ng binilyon sila pinasikat sa pagwali sa ilang pangulo. Una. Unya ngano mang pangutan-on nimo nganong ilang mang ibayas kay si Kristo ang founder unya katong ilang una nga magwawali ilang pangulo di nila ang kunon. Oh, di bagod limbong na daan. Ha? Maunang walay pagkausa, ha? Batay. Matod sa Ginoo, daghan ang muanhi magdala sa akong ngalan. Pag ingon gani nga ang among founder si Kristo, puro na accept na sa atong aksepta. Ngano man, nakailaman ta nga si Kristo naa na sa lawas sa tanang mga tao. Karon, direta sa bag-ong ngalan ni atong gipaila. Direta. Unsa may makapahusay sa tibuok kalibutan? Asa man ta mausa? Kinsa may makapausa unya? Ngalan nga mausa unya ang tanang mga grupo. Mudawat sa tanan, bisag yaga-yagaan, bisag og ulungag pasakit, bisan og unsa pay i-akusar, mudawat sa tanan. Kinsa mga lana na walain kanang bag-ong ngalan nga atong gituboy karon. Ngano man na? Unsa man ay pag-ila nato sa atong pangulo? Matthew 12:18. Dara ha? Ang pag-ila sa atong pangulo, Matthew 12:18. Ani karon ang akong sulugon nga akong pinili. Sulugon ha? Nga akong pinili, nga kanya ang akong kalag nagakalipay. Kinsa namulong ana? Og mointag si Jehova, og mointag si Kristo, okay ha? Og si Kristo, okay kay Dios guna si Kristo. Akong sulugon, nga akong ginapataas, nga akong kalag nagakalipay. Ako nagbutang sa akong espiritu diha kanya. Oh, ako nagbutang ha? Si Kristo nagbutang sa iyang espiritu sa atong pangulo. Patay ha? Dili sa musinggit. Patay. Dili mo pataas iyang tingog. Walay tingog niya nga madungog sa kadalanan. Dili mo bali sa bagakay nga nagakabasag na, ni mo palong sa pabilo nga nagapidog na. Hantod padag-on niyang hustisya, ug sa iyang ngalan panagpanglaom ang mga hintil. Kung sa mga ngalan na, batay ha? Kung sa mga ngalan na, iyang ngalan. Ug maghisgotan ni Kristo, iyang karaan ngalan sa Jerusalem. Way pakig-usa, 2,000 na katuig, kanang mga pundok, wala mausa. Anang ngalan sa atong Ginoo. Ano man, magpinahitay man sila. Nya kinsa may mudawat kuno karon sa tibuok kalibutan, bisang pag satanism, bisang kontra pa, bisang pag makasasala, kinsa may founder nga mudawat sa tanan, kinsa man kuno kanang atong bag-ong ngalan nga ato nagisangyaw diha sa kahanginan. Oh, diha man ta mausaw niya, unya ang uban maglibog man ang uban kay ngano man mayulis na gipakadyos na parehabe na nato atong pangulo. Malarot ang buhok, ngipon, taga, kilantan, subawan. Pero, ngano man na, katumanan man ko diha sa pulong sa atong amahan nga ako nagbutang. Unsa man dayon ng atong Pangulo, Juan G30, siya og ang amahan mo sara. Kinsa man ang anak atong Pangulo, kinsa ng amahan mo na ang nagbuhat sa tanang butang. Klaro og tin-aw na. O, klaro og tin-aw kayo na, di ginaingog bias, ngano man. Dili pwede nga, dili gyud ka mo kuan sa Bible, kay ang mga kadagkuan karon nga ga-eskwela theology, basta ma-out ka sa Bible, kakanang wa gyud masulati na sila mutuo ana. Pero kita, ngano man, di ba ta mutuo? Naa naman ta sa espiritual. Kaya atong bautismo, Espiritu Santo naman. Bisan pag unsa pa na sila, unsa pa ilay pamulong, masulod, madawat na to na, ano man, ang atong bautismo, Espiritu Santo naman good. Basta Espiritu Santo, mo na kausahan sa tanang mga sikta niya. Mausa ta pinasikat sa pagdawat sa Espiritu Santo. Nga kanang Espiritu Santo, ibubo na sa Dios ay Espiritu sa tanang unod niya. Na makailan na unya ng bag-ong ngalan nga atong gisangyaw karon. O di apay po riba. Di apay po riba gyud o. Kinsa may gadalaan ng 490 ka pasaylo? 490 ka pasaylo. Kinsa may gadala na si Kristo ha? Atong Ginoo. Nangutana si Apostol Pedro, Ginoo, makasala ang akong igsuon makapito, pasayloon ko ba? Matod sa Ginoo, wala ko mag-ingon kanimo Pedro, makapito. Pito ka kapituan. Sa ato pa 490 ka pasaylo. Nakaron sa tibuok kalibutan, kinsa may founder kanung gadalaan ng 490 ka pasaylo? Kanang 45,000. Ila ba nang sunod ron, ila ba nang gidala ng pasaylo ana? Ha? Tara ba tayo? Katulo lang, mahibawaan nimo. Pag once gani, ako karon, member ko sa born again o baptist ba?
nakalapas ko. Labi na og babae na diretso dahin ko itiwalag. So uy naama kay imong kuan dito nya minyo ka. Di na gyud automatic. So kung may batanon imong gikakuyog o itiwalag dayon kanila. Tanawa ra ha batay ha. Pagkasad-o na dayon ka anang sala. O ngano man na tungod kay dili mahadlok sila mabulingan ng ilang sikta. Ngano man na tao ra man gud ang nag tukod. Pero kumusta sa atong Ginoo sa bag-ong ngalan? Og dili kana 490 mahurot na ng 470 isugod sa sinugdanan walay katapusan ang pagpasaylo sa atong amahan. Ngano man na siya ang amahan sa gugma. Diyos sa gugma siya. Busa kay gihugma man ni ang tanan, wa siya magtinguha nga adunay mahanong. Kun dili ang tanan makakabot sa paghinulso. Di pwede ihulog din nimo. Inana pangpang unya. Gaana nas pangpang ituklod na noon nimo. Kana usawa ng pagtuklod pastor. Itiwalag na hinuon nimo. Ayaw. Biyaan pagani sa Ginoo ang usa ka gatos, biyaan tong 99 nga matarong kay pangitaon tong usangan ni salaag. Katong usangan ni salaag mao man toy ngano man na tungod kay ang 490 ka pasaylo di mo lubwa na kundi niya pangitaon to. Kisa may makasaysay gud. Abi nimo spiritual and material na. Kanang mga sikta karon tubig manggod ilamo ng kaning tubig mubo ra kay kaalam ngano man di man kun maka puyo den tinuod na man ta espiritu tanan. Ang atong espiritu magapanghimatuod uban sa at ang espiritu magapanghimatuod uban sa atong espiritu. Sa diyang puy-an ka sa Espiritu Santo, sa Espiritu sa Ginoo, ang kaalam nga langiton maanaan na dayda nimo. Na matugkad na gyud nimo. Bisan gani ang mga kinaig taras tao. Espiritual ka matugkad na nimo. Bisan pag imo na taon na. Sa pinulungan lang dan imo nang mahibaw ang kinitawhana di espiritual ni. Ngano man na? Gitun-an magduka kay ang kinaiya sa mga taong espirituhan. Ano man sulod naman dayon sa imo. Ang kaalam nga espirituhan unsa man na? Imo ang teksto, Galacia 5:22, ang bunga sa espiritu, gugma, kalipay, kaluoy. Na mao man dayon mo sulod na dayon sa ato matag-usa nato. Na ako ibalik ang punto. Kanang 490 ka pasaylo kinsa may gadumala anak. Walain kanang bag-o ngalan nga atong adayag na. Ikaduhang himaya, tanawaron ha, ang tanang mga kapasturan, mga profesional, mga kaparian, ang ilang pagtuo Jerusalem. Ang mga Katoliko, ang ilang tuohan Roma na ang gibalhinan. Mateo 21:43. Apan dili sa Roma. Ano man. Ngita aday nag Isaias 2:2. Asa man, kinsa man sa 45,000, kinsa may nakaiguan ng Isaias 2:2. Kung kinsay nakaiguan na diha na ang Mateo 16:18 mo na ng iglesia ha ang gitukod sa atong Ginoo. Tinuod na ba sa iglesia, usa ka iglesia nga iyang gitukod. Pero kanang 45,000 ka mga sikta iyaban ang gihulog, iyaban ang salikway, iyaban ang kanang matod pagi kanang walay bili sa iya, iyaban ang gihulog wala. Gidawat niya na. Ngano man na? Kay siya man ang amahan sa gugma. Pero na iyang iglesia nga iyang tukuron Mateo 16:18. Sa ibabaw ini bato pagatukuron ko ako iglesia. Di ang gahom sa kamatayon dili magahiyod makabuntog kanya. Unsa man ang gahom sa kamatayon tungod kay Espiritu Santo naman ang maglihok diha sa iya ang mga katawhan. Bisan ang kagahom sa kamatayon di na makabuntog. Kano man bisan pag mobalik ka sa kalibutan kuhaon ka pinagi sa Espiritu Santo pakaari ra gyapon ka. Sang magpabuyag ta pagwan si Espiritu Santo na mo lihok na po sa ato makabalik na butang ano man mayano naman po ka di ka mas sayo nimo imo kontrol ng ang Espiritu Santo nga naga puyo na to tanang matag-usa mo binagi ingon sa Ginoo nga manlalaban mayo alang kanyo nga mopahawa ako kay kundi ako mopahawa ang manlalaban dili mo anha kanyo usa na manlalaban espiritu nga nagagikan sa amahan mo mo apod-apod na to dayon sa dihang mapuy anata madayag na dayon ilan na ipailan ng bagong ngalan pila dayag Kristus dili man bias guni kaning ato ngano man natukod ta dili man house to house ang pagtukod nato kun dili espiritu ang nagatapok nato busa
sa ikaduhang hugna karon. Sa unang hugna dito sa Israel, pagpasiguli diri sa Pilipinas, ikaduhang hugna ang mga tao makaari ra gihapon na kung danion na lang sila. Pinaagi sa Espiritu sa Dios. Tadang kunsara na. Ay, ako dili. So magwila ingalan God. Di naman si makaingon din sila. Kano man ni nawala man ni Jesus Christ. Tungod kay iya na gunag-ingon ang magamadaogon akong pagahimuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios. Ug dili na siya magagula diha niana. Igasulat ko diha kanya ang ngalan sa akong Dios ug ang syudad sa akong Dios, ang bagong Jerusalem nga manaog gikan sa langit, gikan sa akong Dios ug ang akong kaugalingon nga bagong ngalan. Iyang kaugalingon nga bagong ngalan. Kinsay mo sulat? Ang Ginoo. Usaon niya pagsulat? Juan 14:21. Iyang puy-an sa iyang espiritu matag usa. Inig sulod na niya, iyan na ipaila dayon ang iyang kaugalingon nga bagong ngalan. Juan 14:21. Dili bias. Kay ngano man karon sa diha nga ako moingon nga ang atong pangulo ha dili pinagi sa espiritu. Mao naman na ang pinadala, mao naman na ang bagong ngalan, mao na siya. Ang bugtong anak ipadala sa aman. Karon kung nagapamulong ko dili pinasikan sa espiritu gagikan sa aman, di bago ko mabayas, di bago ko ma-antikristo ada. Akong kaugalingon ng material. Unya karon ibase karon sa matag usa nato. Dili pa mo makatuo. Bisan si tanan musupak sila sa dihang sila na mo ipadaygan. Ha? Kay kiniging harian di man na. Dili man na pinaagi nga kana mo magic o pinaagi sa palabas lang mato ni Pablo. Pinaagi gyud sa gahom. Sa diha nga mapuy-an ka sa espiritu sa Dios, siya na unya ang magpadayag sa iyong kaugalingon. Ang amahan ug anak. Unya, unsa may ngalana ang ipadayag sa amahan? Daghang mga ngalan si Yobad dito sa ang ga-translate na murag mga saksi kana sila nagkauyon saksi diri po sa Israel murag si Yahweh, Elohim o Yahshua. Nakaron ang original niya ngalan nga ipadayag niya, ipailan niya sa mga lana ay ngalan ulay apo gumulang mao ni madayag unya ang Dios amahan nga nagbuhat sa tanang butang. Bag-o niya ngalan o mao na man ministro Paul Hino Agapay na matingala din ang mga tao. Muupos gina sila. Ngano man na pagadumtang kamo tungod sa akong ngalan. Karon kanang ngalan ni Kristo karon na abagoy ay maglantog lang sila kung kay magilugay man sila. Pero gikontrahan ba God? Wala. Oh, ngano man nakasulat man God. Pero kanang bag-ong ngalan diha ay sa mga radio program ako nang gikuana og naay nasulat noon ana muto umiwa kamo mo ang mga satanism na karon nang guha na. Ngano man guna? Yes lang kana inyong gipamatuod bro. Gasimba na gyud mo ni Satanas ana. Ngano man na? Oh, bagong ngalan wa mo gyud nasulat. Na karon maglibog man gud sila. Ngano man na? Wa mo gud sila padaygi. Akong tagaan mo Poriba si Apostol Pablo. Ang mga apostol sa una balibing wali nila Apostol Pablo. Baling lutos, pangguruyon gani na magsimbata. Si Pablo gyud mo ay personal mo irada dadunta dito sa mga bilangguan. Pero sa diha nga inlakaw siya. Lakaw siya sa dalan, katunang gipadaygan na siya sa amahan. Tanawara ha. Sanang gipadaygan na siya. Kumusta? Siya pud mo ay kusukay mo wali na dayon. Sa kana giday ngalan tinuod yun. O tinuod yun. Pero sa mga apostol sa una, sawa pa siya padaygi. Ay kusukay mo upo siya. Sa gunang ngalanan ninyo. Naaman may Diyos nga giila. Oh, ang nakasulat sa mga sulat ni Moises mo man Oh, Dios. Oh, sige lalagi mo yung Dios. Pero kumusta? Naanay Ginoo nga nakiguban nila wala tuoy. Karon sa diha nga gipadaygan siya, wala. Wa ba sa mutuo? Mituo na siya. Tinuod yun. Nakusog na dahil sa muwali. Pagpamatuod sa ngalan sa atong Ginoo. Mausap karon sa pagpaila na anong bagong ngalan. Di mas lang mutuo. Ngano man na? Ang nakailaan na sa laktod nga pagkatinuod, una nato nakaila atong mga apuhan. Kay kanang apuhan nato, mo ba na ang mga propeta nga gisgutan dia, mga balyan makatagna sila. Panahon nga mo init, pila ka tuig, naay init tulo ka tuig, nakana mahitabo dayon na kay mao na ang katumanan. Ngano mo makatagna sila tungod kay ang espiritu sa Dios to aman atong mga apuhan nga gitawag og mga propeta. Nakaron sa gipanagna na daan dire 1 Pedro 1:10 paingon sa 11:12 ang mga propeta nagtagna. Kisa man ang propeta ang atong mga apuhan man na.
Oh, may naa na po mo ari na po ipadala tungod kay una sa una mga manulunda. Mabasa na to ang manulunda una unta ang mikuan sa mga tao pero wala nila dala gihapon ang mga tao. Apan ikaduha ang ato na dayon Ginoo. Ipakatawo na ang bugtong anak. Nakaron gitagna na sa atong mga apuhan. Sa wala pa ni Bible di sa kumukuan. Di sa nako panon. Unsay tagna sa atong apuhan sa una. Iroy mo pa rin kalangalang suban ang kalangalang Bisaya. Dayon magsapot og mga ang ilhanan nyo kana magkuag maong dayon magbakos og pisi. Dayon mao na ang puso diwata matud pa bugtong anak nga gipadala sa amahan. Nakaron sa pagtungha sa atong pangulo. Ngano mo dayon natungha dayon diha nang 23 mil sa bukid. Tungod kay gipanagna na sa atong mga apuhan. Mauna na sila na nagaganayan na dayon ang mga tao diya sa bukid. So, mauna gina ang puso diwata, ang bugtong anak sa Dios Ama nga nagbuhat sa tanang butang. Mao din ang natungha na abot din tag 23 mil diha sa Situbo sa una. Unya wala na balay-balaya. Kundili gipanagna na mandaan sa atong mga apuhan. Nakaron pagbasa nato sa Bible, 1 Pedro 1:10 paingon sa 12 na amaday nakasulat dayon diri. Nga ang ilang sulti sa una bisan tuod walay Bible natukma na karon diri. Tungod kay ang espiritu sa Dios tuaman nila. Di na sila magkatagna og dili pa ang espiritu sa Dios nila nagapuyo. Nakaron akong ibase ngano man wa na may propeta karon, wa na may propeta naa nata sa Espiritu Santo. Matag-usa nato magapanorte na. Katumanan sa Joel 2:28. Og mahitabo sa ulahing mga adlaw. Igabubo sa Dios ang tanan, ang iyang espiritu sa tanang unod. Yan ang ibubo. Yan ang ipapuyo ang iyang espiritu sa tanang unod. Joel 2:28. Og magahatan ng propesya. Mga batanon, mga idaran, mga bata, mga babae ug lalaki magahatag ng mga propesya. Muwali na ngano man ibubo na sa Dios sa iyang espiritu. Mo na ang katumanan karon nato. Karon ining kapanahon ng karon. Espiritu Santo na. Mao kadto ang atong nabati nga panghimatuod sa amo ang ministro Danilo Agapay. Nga mao gyud ang katuyuan mga igsoon alang gyud sa atong panaghiusa. Unya mo man guni karon mga igsoon kay lagi 45,000 ka relihiyon. Puro nag-ila sa ngalan ni Kristo. Pero nagkahiusa ba? Wala. Kay kung dili ka sakop sa mga kanya-kanya nga mga relihiyon, wala gyud ang paghigugma sa imong igsoon. Busa mo to mga igsoon nga sa grupo sa piniling nasod. Base sa Bible dili sa piniling nasod kay basig mingumog kana daing bag-o ngalan nga ilang gideklarar sa piniling nasod na magbase ta sa Bible. Dako kay ninyong katingala tungod kay ngano nga nagdeklarar mi unang himatuod mi aning bag-o ngalan. Kay mao man na ang bag-o ngalan ni Jesucristo. Sa pagkabanaw ni Jesucristo mabasa ninyo sa Marcos 16:12 nga nausab iyang nawong. Unsa pa may nausab ni Kristo? Pinadayag 3:12 ang iyang ngalan. Kay si Kristo man ang gisgutan diha nga nagamadaogon sumala sa pinadayag kapitulo 5 nga kadtong ikapitong timbre nga walay usa nga takos nga moabre. Busa ingon ayaw paghila kay dunay bata nga leon sa banay ni Juda ang takos moabre sa maong timbre. Kinsa man ang batang leon? Mao si Jesucristo. Kay si Jesucristo mabasa niyo sa Herbiuhanon 7:14. Ato nang mabasa diha nga si Jesucristo sa pagpakatao dinhi sa kalibutan diha siya nagpakatao sa banay ni Juda. Juda, batang leon sa diha sa Juda. Muna mga igsoon nga kung atong itandi mga igsoon ang kaagi ni Jesucristo. Tungod kay ang mga relihiyoso gud karon nga nag-ila nga sila ilang giilang nga bugtong anak mao si Jesucristo pero alang sa pagdinawatay, alang sa gugma, layo man mga igsoon. Unya kung atong ibase sa unang panahon ang unag yung magtotoo sa wala pa pud si Kristo, sama ang kahimtang karon sa bag-o nga ngalan ni Paulino Ungkoy Agapay. Kaya nga naman si Jesucristo sa Old Testament gitagna siya ni propeta Isaias 9:6. Alang kanato ang usa ka bata matawo. Tinuod si Jesucristo na tao na. Naanay daghang relihiyon karon. Nagwali na dayon si Jesucristo. Nintuo ba ang mga Parisyo o mga Sadusyo sa kanhing panahon o mga eskriba? Wala.
kisa may ilang gituan kadtong mga propeta nga si Moises. Busa unsay giingon ni Jesucristo sa Juan kapitulo 5 bersikulo 45 matud pa niya, kung mutuo kamo kang Moises, mutuo usab unta kamo kanako kay si Moises nagsulat mahitungod kanako. Unya ang lain pagyud nga mga bersikulo, si Jesus kanunay gisalikway sa mga magtutuo sa kanhing panahon, no? Sama sa mga Parisyo ug mga eskriba, mga Sadusyo ug mga Hudyo. Kay bisag diha si Kristo nagpakatao sa banay ni Juda, pero dili tanang Hudyo mituon niya. No? Dili tanang Hudyo. Nakaron balik ta sa bag-o ngalan sa punto. Kinsa man karon ang nasama kang Kristo sa kanhing panahon nga wala dawata, wala ilha. Ang bag-o ngalan Paulino ungkoy agapay mo'y dili ilhon. Unya, kay kamo wala man mo makakita ni Kristo, mo'y hinungdan mga igsoon nga kung atong asison ang inyong mga kustumbre sa inyong pagtuo, sigurado yun nga layo. Kay lagi pinaagi sa nagkaraiya nga mga pundok, pinaagi sa inyong giila nga si Kristo mo'y Dios, pero ang mga tao kaya ra ninyong i-reject, kaya ra ninyong pasipalahan og istorya nga ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios. Munang giingon sa Santiago kapitulo 3 giingon diha, pinaagi kuno sa imong dila, imong daygon ang Dios. Tanawa. Santiago kapitulo 3 giingon dito, pinaagi sa imong dila, imong daygon ang Dios. Apan pinaagi usab sa imong dila, imong dauton ang tao nga sama sa dagway sa Dios. Busa mo nay problema mga igsuon. Busa sa atong kapanahonan karon, si Paulino ungkoy agapay amo gyud mapamatud-an kay sa tanan nga among gikatambungan sa mga Bible exposition diha sa mga public nga lugar. Diha sa mga public nga lugar, ang estilo diha kanya-kanya gyud. O kanya-kanya. Kaya ra kay nimo pasipalahan og istorya ang imong igsuon, kumo kay dili mo palihag relihiyon. Kaya ra nimo butang-butangan og istorya ang imong igsuon, kumo kay dili mo parehag relihiyon. Lahi sa among gipadayag nga bag-o ngalan Paulino ungkoy agapay, nga di gyud manghilabot sa mga tao, di gyud mo pasipalag istorya sa mga tao bisan pag unsay imong relihiyon. Napamatud-an naman nganuman dire sa Dipolog City, diha sa Bible exposition sa plaza, nakatambong diha kanunay ang among ministro na abay ang gipasakitan dihang mga relihiyoso sa diha nga mag Bible exposition or Bible sharing. Wala gyud siya gipasakitan. Busa mga igsoon, mauna nga dire sa side sa pinili, welcome ang mga relihiyoso sa among pagsimba nga mo'y among himuon nga magwawali. Bisan og dauton mi, di lang mi mobalos, kay mga igsoon si Kristo mudawat sa tanan sama kani mausab karon ang atong nakita tungod kay ang personal ni Jesucristo wa na mo kaila. Kay sa pagkabanaw ni Jesucristo nausab iyang naong, no? Unya mo gamit ra ba pod ang mga nagtuo kang Kristo, miingon din sila, Brad, nganong nakailaman mo sa bag-o ngalan nga sa pinadayag 19:12 wa may laing na sayod gawa sa iyang kaugalingon. Ngano nga makapanghimatuod mi? Tungod kay ang Espiritu Santo maoy mi paila. Inyong nakita nga sa matag tigom namo ang nahitabo sa adlaw sa Pentecostes, diri ninyo makita karon. Nga mao ni ang nahitabo kaniadto nga matud pa sa Ecclesiastes 1:9, ang namao kaniadto mamao karon ug ang gibuhat kaniadto pagabuhaton karon. Unsa may gibuhat kaniadto daghan. Ang usa nga gibuhat nga amo pong mapamatud-an kanang adlaw sa Pentecostes sama sa buhat kapitulo 2. Nga mo nay nabalik karon. Nabalik karon sa among grupo. Kay lagi ang among grupo kon atong itande, ang grupo o pundok sa piniling nasod natuko dili pinaagi sa pagwali. Unya sa among pagdeklarar sa bag-o ngalan, diha nagpamatud ang Espiritu Santo nga diay si Paulino ungkoy agapay mauna ang bag-o ngalan ni Kristo sa pagkausab sa iyang naong ug pagkausab sa iyang ngalan sa pagkabanhaw. Ngano magapanghimatuod man gyud mi? Magbase kita sa Bible. Kay mga igsuon, kamo miingon din mo sa Bible, Brad, di gyud mabasa sa Bible Paulino ungkoy agapay. Kay bot man ninyo sabton nga ang Ginoo inyo pang overpawiran sa inyong kabright. Ngano man? Nganong miingon man mo og dili mabasa karon tubagon mo nako sa Bible, may tagtubagon mo nako og libro kay miingon mo natanawa lagi. Libro man na imong tubag mi sa Biblia. Okay. Ang inyong gipangita kanang litra por litra. Unya ang gituglo sa amahan. Kay nganuman kanigong pagpadayag sa bag-o ngalan, ang amahan mo ay nagpadayag ini. Isayas kapitulo 62 bersikulo 2. Ang bakba diha sa bakba ni Huba diha ang bag-o ngalan.
Karon giunsa man ni pagpahibalo? Litra por litra ba? Sama sa inyong gipangayo? Dili. Kung dili, diha siya musulod sa tao. Juan 14:21. Now di mo do dili mao ang inyong gipangayo kay di man po na mo'y paagi nga gitudlo sa Dios sa pagpadayag sa iyang bag-o ngalan. Dili man na mo'y paagi. Unya miingon din mo, Brad, sumala sa Herbiohanon 13:8 nawala na dai si Kristo, Brad, nganong mawala man? Siya ra na nausab lang ang iyang ngalan. Siya mo'y nagdeklarar nga sa pagkabanaw nausab ang iyang dagway. Unya gitudlo sa amahan nga duna siya bag-o ngalan, nawala dai si Kristo. Wala. Sama gud karon sa usa ka Kristiyano nga kung ikaw imong ngalan Pedro diha sa Kristiyano nyag muadto ka sa Islam baguhan kang ngalan sa Muslim, nawala dai imong pagka Pedro. Wala mga igsoon, musa sabto na tugmayo ang Biblia. Kay dili mo'y pamaagi sa inyong gipangayo kay ang paagi sa Dios dili ninyo matukib. Roma kapitulo 11 bersikulo 33. Pwede sa amahan lahion ang iyang pamaagi. Busa kung nagpabilin mo sa pamaagi nga kana gyung mabasa litra por litra, ma-out gyud mo diha mga igsoon. Apan unsa man gyud atong dag-anan ini? Daogon mo lang nato ni sa bersikulo to bersikulo. O pwede na to daogon sa bersikulo to bersikulo. Apan ang bersikulo mga igsoon ang duga nga atong kapamatud-an pinaagi sa buhat. Sama kang Kristo kanhi sa diha nga naa na si Kristo kay gitagna man lagi nga siya ipakatao. Wa gyud mo to ang mga parisyog iskriba. Busa usay giingon ni Kristo Juan kapitulo 14 bersikulo 11. Ha? Kung dili ka mo mutuo kanako, tuhuin ninyo ang akong mga buhat. Mausab karon sa bag-o ngalan pauli noong ko'y agapay. Kung di mo mudawat sa iyang ngalan pauli noong ko'y agapay, pantuhuin ninyo ang iyang buhat kay iyang mga buhat sibo sa inyong gituhuan nga Kristo. Muna yung mga punto diha mga igsoon. Ang iyang buhat, unsa may iyang buhat? Pagka manggihatagon, 1 Juan 3:18, kon adunay makapanag-iyag mga butang alang sa panginabuhian ni ining kalibutana. Samtang makita niyang igsuon nga naa sa kawalad-on, unya magpagahi lamang siya sa iyang kasing-kasing, unsaon man pagpabilin sa Dios sa gugma diha kaniya. Unsaon pagpabilin? Busa sa adlaw sa paghukom, wa pa gani nahitabo ang paghukom. Pero doon na mga basihanan sa Biblia. Tungod kay ang paghukom gud mga igsuon, kung atong basihan sa Bible, doon na gitawag og individual judgment o general judgment. Nganong na may individual nga paghukom? Kay kitang mga tao di man ta magdungan og pangamatay, tagulos man ta. Munang giingon sa Herbiohanon 9:27 nga ang tao gimbutan nga mamatay sa makausa tapos hukom. Mo hinungdan mga igsoon nga sa Bible, kadtong mga nangamatay nga unang tao sa unang panahon nga nagkinabuhi sila nga manggihatagon. Di modo mga igsoon ang ilang linggas lawas o ang ilang espiritu tuwa na sa Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 13 ngadto sa 14. Tuwa sila sa gingharian kauban sa Ginoo. Kadtong mga nangamatay nga nagkinabuhi nga manggihatagon unya matinuhuon sa pag-alagad sa Ginoo. Tuwa sila sa trono sa Dios. Pinadayag kapitulo 7. Pinadayag kapitulo 7 mga igsoon. O ato ning basahon mga igsoon aron ato gining maklaro ning pinadayag. Kay mo man doon naman goy mga ebidensya o mo sumbanan ang Biblia tungod kay kita gud mga igsoon daghan na kaayo ta nga henerasyon. Now, diri na ta magbasa mga igsoon sa Pinadayag, kapitulo 7 para ato ning masabtan. Matod pa diri mga igsoon, Pinadayag, kapitulo 7. Onya, gisultihan ako sa usa ka mga ansyano nga nag-ingon, kinsa man kini sila nga nagsulob og mga bisting maputi, og tag-as og diin man sila gikan. Og ako mitubag kaniya, Senyor, nasayod ikaw og siya, miingon kanako mao kini sila ang nanagpakalabang sa dagkong mga kasakitan. Ang ilang mga tag-as nga biste ginalabhan nila o gipaputi diha sa dugo sa kordero. Tungod niini anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios og nagaalagad kaniya sa maadlaw og sa magabi isulod sa iyang templo og ang nagalingkod sa trono magapanalipod kanila pinaagi sa iyang pagkaanaa. Sila dili na gutomon og dili na usab pagauhawon, dili na usab sila pagahasulon sa adlaw ni sa bisan unsang makusog nga kainit. Kay ang kordero nga anaa sa kinataliwad-an sa trono mamahimong ilang magbalantay og siya magatultol kanila ngadto sa mga tuburan sa mga tubig nga naghatag og kinabuhi og pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Tanawa mga igsoon. Tuwa sila sa trono. Apan kadtong mga tao mga igsoon nga nagkinabuhi nga wala sa pagpanghatag unya nag-angkon sa usa ka pagtuo. Asa man? Tuwa sa impierno mga igsoon. Tuwa. Ngano man? Ang Mateo kapitulo 25. Pag abot sa adlaw sa paghukom,
Matod pa sa hiding or uluhan nga pagahukman ang kanasuran. Unsa giingon dito? Iyan tapokon ang tanang tao. Iyang lainon ang kanding ug ang karnero, nga ang kanding mao ang simbolo sa mga taong dautan, while ang karnero mao ang simbolo sa mga taong matarong. Nganong nahimo man silang mga kanding? Tungod kay matod ni Kristo, gutom ako, wa konyo pakana. Wa man nila pakana. Ingon dayon sila, Ginoo, kanus-agog kanamo, nakita nga wa kanamo pakana. Unsa giingon ni Ginoong Hesukristo? Kun wa ninyo buhata sa mga gagmay, sama ra nga wa nyo buhatan ako. Apan katong ning tabang? Unsa man to? Ginoo, kanus-agod mi nga nakita nimo mo kang gipakaon, kon inyo kining gibuhat sa gagmay, sama ra nga inyong gibuhat kanako. Mao na atong ebidensya karon sa 45,000 ka relihiyon sa atong kalibutan. Nagtuo mo ni Kristo, pero kung atong asison ang atong mga kagawian, naa ang pagkanya-kanya, iya-iyahay. Busa nagpadayag mi sa bag-o ngalan. Tungod kay ang bag-o ngalan mo'y mudawat, maoy mutabang, walay sakit nga pulong, tinuod nga gugma. Unya nahimugso ang gugma tungod kay ang espiritu mga igsoon mo'y nagya sa matag usa mga igsoon sa among pangulo. Espiritu kay Galacia 5:22 mao man na. Ang bunga sa espiritu mao ang gugma. Unya og maghisgot tag kaalam na sad. Og maghisgot tag kaalam. Ang lagi mga igsoon, na may mga tao nga theology, mga dago kayo og pagtuon jud sa Bible para ber ilang gieskwilahan, apan kung atong itandi ang kaalam dinhi sa kalibutan, sumala pa sa sulat ni Apostol Santiago sa kapitulo 3 bersikulo 11. Kanang giingon diha nga kaalam nga gikan sa kahitasan ug kaalam nga gikan sa kalibutan. Ang kaalam gikan sa kalibutan di gyud mamati. Kanunay gyud mo reject, kanunay gyud mo pasipala. Di gyud mahigugma siyang igsuon. Apan ang kaalam nga gikan sa kahitasan, putli, mahigugmaon, mamatig katarungan, malumo, maluluyon. Pero ang kaalam nga iyas kalibutan karon, mao na mga igsuon, dili mamati, garbo, dili nimo pwede nga pakigsiran mahitungod sa pagtuo. Dili nimo pwede kay mingon sila, ikaw mimutudlo nako nga wa gay kay pinag-aralan, tan-awa ra. Kay gusto sila nga ang mutudlo nila, kung maestro sila ang mutudlo, katug yung attorney, kay labaw-labaw pa nilang propesyon. Tan-awa ra. Bosa si San Pablo mga igsoon sa iyang giingon. Si San Pablo usa ka abogado. Apan sa diha nga nakonverter siya, sa diha nga gipaila siya sa bag-o ngalan nga mao na ang pinadala sa kalibutan, ingon siya sa 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 5, matod niya, salamat Ginoo nga kining maong kaalam imong gitaguan sunod sa taas nga panahon ug imong gipadayag didto sa mga bata. Nganong ingon man siya? Tungod kay ang kaalam day nga iyang nakatunan sa nahibaw-an sa kalibutan, dili pa mao ang kaalam nga gikan sa Dios. Busa nagpasalamat siya kay didto gipadayag sa mga bata. Unsa man ni? Mao lang kining inyong sawayon, kay dili mga theology nga mga tao. Mga igsoon. Busa kung maghisgot ang kaalam na karon ingon ani man. Kay kun paglantaw sa usa ka tawo nga ubos ra kaayo, sus kinsa man na sila. Busa wa gyud. Si Paulo ni ungkoy agapay, kay kun inyong asison sa minaterial wa may grado, di man degree holder, pasipad anra, pero kung atong itandi sa Bible, mao ang nakapariha, mao ang nakatuman sa balaod sa atong Dios. Mao mga igsuon. Kay si Ministro Paulino ungkoy agapay, di man degree holder. Paglantaw ordinaryo ra. Ang kinahanglan gyud nga mo may gyoy paminahon katug yung mga tao nga mga degree holder nga mga magtutudlo o mga theology. Busa mag-usa ka ha, dili mga igsoon. Busa mo na hinungdan karon nga nagpadayag mi sa bag-o ngalan. Unya kung magbase ta mga igsoon sa Juan kapitulo 7 bersikulo 15, si Jesucristo wa ga eskwela pero bright. Dili nimo malupigan sa istorya. Pero lagi mga igsoon kay sa bag-o ngalan mga igsoon, si Paulino ko'y agapay wala namang kaalam, ang iyang mga pulong di naman makabibihag. Busa mga igsoon nga katong mga theology, si Ministro Paulino ko'y agapay ila lang gina-reject. Mo manggani karon mga igsoon nga kung magwali mi bisan asa sa mga Bible sharing or exposition, ilabi na sa atong radio program. Basta bag-o na ngalan mo ra gyud magkatulgid lang dalunggan mamati anak kay di gid sila makadawat. Apan wala man namon nagikasakit mga igsoon. Amo mong gipadaygan base sa Bible. Base sa Bible. Why problema, mutuo man mo sa dili, pero kung unsa may inyong gikaproblemahan, hala, text mo namo mga igsoon kay atong hatagan og tubag ang inyong mga gikaproblemahan may tungod ining bag-o ngalan, kay abi ninyo mga igsoon ang himatod man ni base sa Bible. Ang pinili gyud mo ay makapanghimatod niini nganuman kay sa pagkabanhaw ni Jesucristo
sumala sa buhat 10:39 ngadto sa 40 matod niya, si Kristo gipatay og siya gibanhaw sulod sa tulo ka adlaw og siya gitugot sa amahan nga ipakita, pero dili sa tanang tao kundi didto lang sa iyang mga pinili. Di mo do nga kami karon mga pinili man mi, mo na hinungdan mga igsoon nga makapamatuod mi. Sa unsa mang pamamaagi makapamatuod mi? Pinaagi sa Espiritu Santo. Kay sumala sa Juan 15:26 matod pa niya, inigabot sa manlalaban nga mao ang espiritu sa kamatuoran, siya magapanghimatuod mahitungod kanako. Kinsa man ang kanako mao lang gina kanang kanako kanang Dios nga gipadala dinhi sa kalibutan, gipakatao dinhi sa kalibutan, nga maoy atong tulay ngadto sa amahan. Kay sumala pa sa Juan 14:6, siya mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan gawas kun moagi diha kaniya. Na mo na mga igsoon, busa kun moagi ta kinahanglan nga tinuod ang ato pagpangalagad. Unya ganunot ang mga binuhatan mga igsoon mo na hinumdumin ninyo. Kaya abi ninyo mga igsoon diri sa Dipolog City, diri sa Zamboanga del Norte, daghan ang nakasinati sa kinabuhi ni Paulino Ungkoy Agapay. Kung unsa siya, barumbado ba siya nga pagkatao, unsa ba siya? Way lain mga igsoon nga wa gyud isyu ang amo ministro, matud pa niya buutan tarong. Kay ngano man mao lagi nga maugod ang bag-o ngalan ni Hesukristo. Maugod ang bag-o ngalan sa pagkabanhaw nga gipaila. Siya na bag-o ang iyang ngalan. Busa kung magbase mo sa Bible, kinahanglan mga igsoon nga sayri ninyo nga si Hesukristo wala masapawi. Sumala pa sa inyong gagamiton nga bersikulo sa Herbiuhanon 13:8 nga nawala na dai si Kristo kay naa na may bag-o ngalan. Oy, ang bag-o ngalan naa sa Bible. Unya kung si Kristo dai magdala sa bag-o ngalan kay mo may pagbuot sa ama, nawala dai si Kristo. Wala na wala. Kamo lang kay dili mo makadawat, pero alang mga igsoon sa katuyuan nga unta ang katuyuan sa programa sa Piniling Nasod nga gipasiugdahan sa among pangulo, gipanguluhan alang sa atong panaghiusa. Dili bot sabton nga magkabahin-bahin ta. Kay mao lagi mga igsoon nga mao ni ang tinguha ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 10 nga unta ang iya untang tinguha nga kinahanglan kita dili magkabahin-bahin maghiusa ta. Pero kay unsaon man nga di ay bag-o ngalan nga mudawat sa tanan, i-reject man. Kay katumang yung Kristo. Unya na puro Kristo pero puro mag-away. Mag-away ba di ay? Wa mo kabasa ng Roma 15:7? Puro Kristo magdinautay man. Magdinautay di ay kay imong di na ila tinuod kanirang ako. Kinahanglan gyud nga magpamimbro mo diri kay di mo mamimbro di mo maluwas. Unsa man nang giingon ni Kristo sa Roma 15:7, busa pag dinawatay kamo maingon nga si Kristo midawat ninyo. Busa diha mga puntuha kung imo i-reject ang ubang pundok, imo na nang masabot nga nag-angkon-angkon ka nga si Kristo imong Dios pero wa kay kakaila bisag buhok na lang ni Kristo. Muna klaro mga igsuon. Pero kami makapamatuod mi. Kay diha sa bag-o nga ngalan mga igsuon, yano gyud. Ang tanan nga naghisgutan diha may tungod kang Kristo diha ginamo nakita sa among pangulo. Nga matod sa Mateo 12:18, dili mo bali, dili mo singka, dili mo palong, bisan pag makasala ka dili baka kuanan. Dili bitaw ka kurihian dayon, no? Dili ka, di gyud mo palong. Pero mao lagi daghan ang muangkon. Unya sa pagpasaylo lang daan wala sila makakuha. Ngano man? Mateo kapitulo 19 bersikulo 21. Ning ingon si Pedro, Ginoong Hesus, kung makasala ang akong igsuon batok nako, makapito ra ba nako siya pasaylo Unsa giingon ni Hesus? Wala bi ako mag-ingon nimo Pedro nga makapito kundi pito ka kapituan. Mateo kapitulo 19 bersikulo 21. Apan unsa man ang mga pundok karon? Ay katulura tiwalag dayon. Mao na yung mga punto diha mga igsuon nga ingon ana ang atong panagiusan ining maong programa. Piniling Nasod giluwas og gihipahiuli nga gidumalan sa among halangdong Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay. Unya mga igsoon katong akong giingon sa ulahayaw sa ning agi nga akong giingon nga kun unsa inyong kahilugbugan mahitungod nining bag-o ngalan. So it takes aron atong hatagan og kausahayan unya mo ni ang among cell number mga igsoon 0910-206308. Akong usbon mga igsoon ang atong cell number 0910-206308. Busa kung unsa man ang inyong mga reaksyon o unsa ang inyong mga komentaryo may tungod sa among programa. Hala, tiksi min ining maong nambera kay atong hatagan og kasulbaran ang inyong tingalahan may tungod ining bag-o ngalan. Nya mga igsoon kay daghan pa man kong mga kauban busa. Ako na pong pasundan ang sunod nga mamumulong direta sa atong igsoon Samson. Salamat kayo no nining atong programa sa Piniling Nasod o
Sa di pa ko mapadayon ni anang atong programa karon, mangayo sa kog kumusta dia sa Laknapan, Barangay Gibo sa yan Sambuanga del Norte. Kay naibalo ko nga naamo karon minaw dia. Umbulahan kayo nga dako kay tagkalipay sa atong panggobyerno sa Dios. Tungod kay naam punta nakatambong dinhi karong mga orasa. Og labi na sa tanan, akong pasalamatan ang among moderator si Willie Baco sa una sa tanan. Atong pasalamatan ining taknas ka gabihon. Og sa napo ko'y gamayng pamatod sa akong usa ka mensahe, akong basahon para makabati mo karon. Dinhi makita sa 1 Corinto 13 versikulo 13. Og karon magapabilin kining tutulo ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma, apan ang labing dako niini mao ang gugma. Busa kun kini magakauyon mga kaigsuonan, wala nay kasamok nga atong mabatunan mga kaigsuonan. Busa dako kay tag pagpasalamat sa atong pagpadayag sa bag-ong ngalan nga mao si Paulino ungkoy agapay, nga kami wala mi magpamatuod dinhi nga nagdani mi sa mga tao kundili nagpamatuod lang mi kay aron di mi paninglan sa ulahing mga adlaw. O karon do na pa man pod mi mga kauban dinhi. Sa walay langan ako nang ipadayon sa among moderator Willie Baco. Salamat Brad sa imong dugang pagpanghimatuod sa mga pulong sa Dios, unya ato dayong sundan sa sunod nga mamumulong dirita sa atong igsoon Ray Umbang. Salamat Brad Will sa mga igsoon, salamat kay sa mga pulong atong nadungog no atong dugangan. Ang bahin gyud sa bag-ong ngalan igsoon. Kay kon kini minyong kalibgan mga igsoon dili na unta magtagna pa si propeta Isaias nga nag-ingon sa Isaias kapitulo 53 nga nasa hiding lang daan igsoon nga ang ilis ni Kristo alagad ni Jehova. Busa si propeta Isaias mga igsoon nagtagna daan. Kinsa may ang gitagna mao lagi ni igsoon nga ang ilis ni Kristo alagad ni Jehova. Kinsa man ang igsoon mo na kanamong gideklarar pa uli ni agapay nga bagong ngalan. Unya sa kanhing panahon gud giingiskutan sa at sa unahan ganiha sa Ecclesiastes 1:9 ang nahimo kanito pagahimuon man usab karon. Yang unsa man si Kristo sa unang panahon? Lucas 9:35 pinili si Kristo. Karon sa pagkapanahon na karon gibalik ba? Gibalik igsoon nga naman. Ang pinili nga nasod giluwas ug ipahiuli. Kinsay nagdala? Santo Papa Paulinji Agapay. Mao na mga igsoon nga mapamatud-an gyud amo. Unya daghan dayong mag-ingon sa mga radio program, ako nagapaminaw ko sa tanang mga radio program nga bisag unsang klase mga relihiyon ako nagpaminaw ko na igsoon. Sa tanang istasyonan, DXAA, bisan asa nga radio station mga igsoon, nagapaminaw ko nya. Mao dani nang katarungan igsoon nga sa buhat lagi 4. Magsugod sa 9 ngadto sa 12 igsoon nga akong pagabasahon karon nga sabtan kay nato igsoon og ang gisgutan dinhi. Sa 9 nagisgot kun ugaling usisahon man kami karon mahitungod sa kaayuhan nga nahimo ngadto sa usa ka bakol sa unsang paagi naayo kining tawhana. Sa 10 kinahanglan mahibaluan ninyong tanan og sa tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan Hesukristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa krus nga gibanhaw sa Dios gikan sa mapatay. Pinaagi kanya kining tawhana nagatindog nga maayo na karon sa inyong atubangan. Ug sa 11 kining maong Hesus mao ang bato nga gisalikway ninyo nga mamagtutukod apan nga nahimo hinuong kuluhan sa pamag-ang. Sa 12 og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi ni maluwas kita. Mao ni katarungan ug mao ni mga kasagaran mga igsuon nga ilang ibato sa bag-ong ngalan kay wa gunoy laing ngalan. Apan mga igsuon pagsusi mo sa Biblia kay kanunay namong gibabalik-balik pinadag 3:12 si Kristo mismo nagdeklara do na sa bag-ong ngalan. Mao na mga igsuon pero hinuon sa amo di man ni pinugsanay pero mao lagi kay karon di pa mo makatuo unya pa man mo makatuo mo nang mahadlok biya ta mahadlok mi paninglan gawas nga mahadlok mi maluoy gyud mi ninyo igsuon. Nganong di man maluoy, moabot niya ang panahon sa Amos kapitulo 8 versikulo 11. Sa may gisgutan dito. Unya sila nga manalagan ngadto nganhi. Mangita sa pulong ni Jehova apan sila di na makaplag niini kay ulahi naman. Nganong ulahi man mga igsoon kay gahisgot biya sa biranon mga igsoon.
8 nga ang pakigsad uban sa kaliwatan sa Israel mga igsoon. Sa may giskutan dito mga igsoon, ang matag usa unya kuno mga igsoon dili na maga wali sa isig katagilungsod ni magwali pa sa isig kaigsoon nga ingnon. Ilha ang Ginoo kay matag usa unya makaila naman sa ngalan sa Ginoo gikan sa labing gamay ngadto sa labing dako. Unya ahya ka makaila ulahin na. Magdagan ka at asa ka gikan sa Sambuanga baka uri gikan o sa Husidalman sa Sindangan o sa Ipil asa makamudalagan ay dinhig yun sa piniling nasod. Maka-approve yun may amigson karon di pa mo ka-approve pero inig mo abutan ng Hebreo 8:10 nga to sa 11:12 lisod yun magkapiang-piang yun tayo igsoon mo nang kami di yun may maulo aning ano man ay kana lagi igsoon kung mahitabo na lisod yun kaayo ha usa gato siguro magdalagan igsoon si basta kuhaan na lag 10% mga igsoon pulo na lima abot diri sa piniling nasod niya sa piang-piang pag yun luoy yun alam mo abot ng panahon mo nang giingon gani sa Amos 8:11 nga ulahi na gyud dayon manalagan nga tunganhi manabok laing dagat apan mga igsoon di na gyud sila makaplag nini so mga igsoon wala na magita igong panahon wala oras og dinhi usab kutob ato na ibalik sa atong igsoon Brad Willie. Salamat Brad Res mundugang pagpaambit sa mga pulong sa Dios nga diin atong gipadang bag-ong ngalan nya ato dayong sundan sa sunod mamumulong kay doon na lang tay mga 4 minutos mga matapos ng atong programa bo sa ato sundan nga alaw lang sa pag-greet usa ba sa kabok biskot. Salamat Bradwell ni atong programa piniling nasod mga igsoon. Ang mga igsoon sumala sa giskutan sa among pangulo ganiha kami nakabig pinaagi sa espiritu. Muna sa panahon sa pamatuod sa ato ang Ginoong Hesus sa Israel sa unang mga panahon mga igsoon kini dinhi usab nahitabo sa piniling nasod. Kay ngano nga di mi mahibalo tungod kay natong panahon na sa iyang pagkahitabo nga mawagtang na siya sa kalibutan. Sa diha nga nabanhaw na siya nagapaila siya mga pinili. Mao ni karon nga kami nakaila gyud sa among pangulo ug unsa siya tungod kay nag-ingon siya sa Juan 14:17 maigsoon atong mapruban niini. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Mao na maigsoon nga nahibalo ang matag usa kanamo ug unsa among pangulo tungod kay siya nagapuyo uban kanamo ug mosulod pagid siya uban kanamo. Boy na maigsoon kay wala naman tay igong oras ako na padayon sa atong igsoon Brad Willie. Salamat Brad Noy og mga igsoon wa na magitay igong panahon busa mag-uban-uban ta sa sunod higayon ni samang takna og istasyon. Magpasalamat ta sa atong radio technician sa Pikas Lawak Sir Expedito P. Ilumba uban sa atong station manager Sir Edgar Dagumo ug sa tanang kawanin ning maong buhatan. O kini inyong ubos nga higala Wilson Bako manamilit kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw maayong gabi kaninyong tanan. Daw sama-sama